Karon, diya naman kita, ubay-ubay naman kita, basin nga itong mga igsoon diri nga madasigon, nangutanag, unsa magi hingano magini magkatoliko, ha? Nga mga mananap mapintas maning naa sa Biblia nga manggukod o mapatay. Di ba ning Iglesia Katolika? Uban pa. Udong. Basta welcome ka. Puhon lang. Puhon. Si Nars Sariago. Okay. Foursquare. Sige. Doon ay mga igsoon na to, doon ay pangutana rin mo to si Ray Batikin. Usan ka buutan likdong kayo ng evangelizer sa Baptist. Ningo siya pangutana rin ko, Bradsok. Unang niya ito ga suri-suri. Ako, yatag na yung bata diha kay kugos mo to siya. So, malipay may ko doon ay mga igsoon na itong mo salmot karong hapuna sa di pa sa itong DYHP program niya to be produced o i-announce sa DYHP size 1, 2, 4 dial niya. So, atong minawning uban mga brothers na to dito mag-away samas gihimo na mo dunglin duso sa dagang pagutana igor akong mutubag niya mahimo sad og dunay mga common question tubagon sa niya. So, pero wa mo madungog nga nagatake ko siya ang bundok. Nagutanan lang kung doon na ba'y sinugdanan dong nga gikan Diyos mga apostoles. Mauro pa na. Mauro na magdao ito kong tao. Mauro na magdao ito pundok. May mo man ang tubagon, may mo sandili. Okay. So, kinsa may atong mga Jeffrey Kilyosa. Wa di ay kwandong. Mga kauban ni mo. Kay gwa, magatagan lang, magikari mo sa isa tima. Dali, taas. Doon na siya ipambit na itong nindot kayong pagtulunan si Brad Jeffrey Kilyosa nga madungog ni nato sa City Palabras. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Biyaan ba ni mo ang Diyos? Biyaan ba siya nga Diyos? O pagka-Diyos ni biya ba niya ni Kristo? Yan yung tubagon. Ayan yung misay siya na to. Ya, paghuman, magandang-bandam tawag doon ay pangutana, ready mo. Atong ihatag kaninyo si Brad Jeffrey Kilyosa. O sa mga speaker sa CCTN, Cebu Catholic Television ito, o sa DYHP, ang iyang pakikpulong, nagakaulugan, gikas Biblia, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ko. Jeffrey Kilyosa. Daghang salamat, Brad. So, may hapon kaninyong tanan, mga igsoon. Wakong gahom lang, patimangon ko gamay diri sa stage. Matur pa ni Bratso, ako kunoy mo say ug unsa yunong dananing miingon si Kristo diha sa cross, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang tinuod mga kaigsuonan, pag sulti ni Kristo niining mga pulunga, wala na magpasabot nga siya gibiyaan yun sa Diyos, kay si Kristo, Diyos man. Siya mao ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mianhi og tuyo sa kalibutan aron usa katuyuan nga mao ang pagluwas nato. Miambit siya og tawhanong kinaiya. Mao na nga si Kristo miambit sa tawhanong kinaiya pinaagi sa usa ka inahan sa tao nga mao si Santa Maria. Pinaagi sa bakan ni Maria na umol ang atong Ginoong Hesukristo na nga miambit ang Dios diha sa tawhanong kinaiya. Ato na mabasa diha sa Hebrehanon 2:14 nga si Kristo miambit sa tawhanong kinaiya. Mao na nga si Kristo aduna nay duha ka kinaiya. Ang iyang kinaiyang tawhanon o ang iyang kinaiyang Dios non. Mao na nga didto sa cross sa diyang nagbitay siya, hapit na siya mamatay, miingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Unsa may buot ipasabot ni Kristo niini? Ang buot ipasabot niya niini mga kaigsunan kay dili man tanan nas Biblia atong litra por litrahon pagsabot. Doon na may mga gitawag nato pasumbingay. Doon na may kanang gitawag nato kanang ang mga pulong diha nga gipaluyuhan og mga mensahe. Mao na nga wa na magpasabot nga gibiyaan siya sa Dios kay siya mao ang Dios nga nagpakatao.
Mao na mga kaigsunan nga kanang pag-ingon niya, Dios ko nganong gibiyaan mo ako, iya kanang paagi mga kaigsunan, kanang iyang doon na siya buot ipadangat kanato nga mensahe. Unsa man ang mensahe nga iyang gihatag kanato ana, buot niya nga kita mahibalo nga kita iyang gitubos. Unsa may tubos, di ba? Ang ato unta siya midala, mo na itubos. Mo na nga kita unta mo gibiyaan sa Dios. Apan siya mo mituaw ini dito sa cross. Timaan nga siya midala sa atong tingog. Kita may gibiyaan sa Dios. Dili man siya mo gibiyaan sa Dios. Kay na sa Isaias 59:2 nag-ingon diha, ang atong mga sala mo'y nakapa hilayo nato ngadto sa Dios. Busa kita unta mo'y angay mo ingon, Dios ko ngano gibiyaan mo ako. Apan pinaagi sa iyang mensahe aron may bawta nga kita di ay iyang gitubos, maingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mo na nga itong mga kaigsunan, labi na kini mga kanang di mo tuo nga si Kristo Dios, kusog kang maingon, na tanawaw, gibiyaan siya sa Diyos niya, Diyos na si Kristo, nga gibiyaan na siya sa Diyos, pero wa sila kaybaw, nga ang mensahe na na, mao ang iyang pagpanubos ka nato. Mao bitong ginganlan niya sa manunubos, kanos aman siya mitubos nato. Gitubos ta ni Kristo dito sa cross. Mao na nga dito sa cross iyang gipahibaw kanato nga kisiyay midala sa atong tingog padung ngadto sa iyang amahan. Mao na gusto gyud nga hubad anang pag-ingon niyang Dios ko ngano gibiyaan mo ako mga kaigsunan. Hapit na ba? Hapit na ang Biyernes Santo. Nya kusog kay ni sila mo BI sa atong Ginoong Kristo. Kusog kay sila mo yama-yama. Ila lang ingnon nga siya tao lang dili Dios. Mao na diha. Nya di mahitabo kung tao lang dili Dios. Ang tao naa sa Jeremias 14:9. Ang tao bisag unsa pagkakusgan dili na makaluwas. Nya karon si Kristo nakaluwas ba? Uy, dili kay usa o duha ang iyang giluwas kun dili ang tibuok kalibutan mo iyang giluwas niya. Tao lang ng ordinaryo si Kristo. Na tao lang kuno dili na may taboy. Diyos gini siya nga nagpakatao. Misulog og dagway sa usa ka tawo sa usa lamang katuyo nga mao ang pagluwas kanato mga kaigsunan. Asa man na mabasa? Naa na sa Pinadayag 5:9 nag-ingon diha mga kaigsunan. Pinaagi sa imong kamatayon dito sa krus. Giluwas mo ang tibuok kalibutan, tanang katawhan, tanang pinulungan. Laktod pagkasulti, giluwas niya ang tibuok kalibutan. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga ayaw gyud mo diretso nagtutuo ang mga tao nga moingon nga si Kristo tao lang. Kay usbon kos pagingon nga ang tao bisag unsa ka kusgan di gyud na makaluwas. Unya si Kristo nakaluwas oy. Nya karon si Kristo naghatag natong panigingnan aron atong sundon. Nya unsa may sundon diya magpakamatay sa tas cross dili oy. Atong sundon ang iyang mga gitudlo nato. Unsa may iyang gitudlo nato? Naingon siya higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kagalingon og labis na tanan. Higugmaa ang Dios. Labis nga tanan. Mao na diha duha ka sugo ni Kristo. Gituyo na niya aron sayon ra kay natong sayon ra kay sundon duha ra gyud. Higugma ang Dios labaw sa tanan o ang ikaduha higugma ang imong sikataw sama sa imong kagulingon. Gisayon na niya pero ang tinuod na agya po nang napo sama gud nang magkumo taning duha na agya pong napo pero nahimo nang duha imo lang gikumot imo lang gipiko. Mao na diha ang paghigugma ngadto sa Dios o ang paghigugma ngadto sa atong isikataw. Mao na iyang sugo. Busa angay na natong tuhuan mga kaigsoonay, angay nato nga tumanon ang iyang mga sugo. Mao na nga si Kristo sawa pa siya mosaka dito sa langit kay misaka man siya. Mingon gyud siya mga tinunan, panglakaw ka mga tibok kalibutan, iwali ang maayong balita. Ug ang katumutuo, maluwas. Sato pa kadtong dito sa cross kay ang uban ra ba maingon gipakamatyan nata sa cross giluwas nata ni Kristo pero ngano man maingon mas Kristo ang mutuo maluwas. Sa to pa kadtong dito sa cross pag-ingon niya nga katong
gipatuan siya og dugo, gipatuan niya og dugo ang kalibutan, gipatuan niya ang mga makasasala, wa na magpasabot nga nahimpit na ang kaluwasan, kundi pag-ingon niya nga natapos na ang tanan. Buot ipasabot ana nga natapos na iyang gibuhaton pagluwas sa tanang tao. Ngano man kay daan naman sa wa pa siya mailansang sa krus, kay bawo na siya daan, kay Dios man siya, ingon siya, nagtuko siya usa ka gingarian nga maong iglesia, nga diin kita pasilong ana, usa ra ka iglesia, busa kay nagtukod man siya, tungod na, kay iyan ang hinaybawan daan, nga humanta patuan og dugo, napapas ang atong sala, doon na pa'y dakong kahiguyunan, nga kita makasala pag-usab. Unya di naman siya magpakamatay pag-usab. Mao na nga ang iglesia nga iyang gitukod, iyang giandam alang natong makasala na pag-usab, kay wa pa mata mahingpit. Kay ang nahingpit diha, ang natuman diha, ang iya ng mga pamaagi alang sa atong kaluwasan. Naghimo na siya mga ang alang sa kaluwasan, mga kaigsunan. Mao na diha nga gibilin niya sa iyang simbahan ang 7 ka sakramento. Mao na diha nga, mao na ang mga gianan alang sa atong kaluwasan. Mutikang nata padung sa tumoy, dili kay si Kristo mo'y panaugo na to dito niya, magpatuboy ta, dili ato na nang gibuhaton. Mubuhat na ta sa mga butang nga gipabuhat ni Kristo. Unsa man mao na kanang giingon nila nga tumana ang gisugo sa atong Ginoong Kristo. O kanang tanan naa sa simbahan ang mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Unya karon, kung wa ka sa simbahan ang pangutana, kay wa man ka sa simbahan, naarba sa Mateo 13:47 nag-ingon diha nga ang gingharian sa Dios sama sa kapukot nga gitaktak didto sa laod og nakakita og daghang nakakuha og daghang mga isda. Dunay maayo, dunay dautan. Unya iya ning lainon sa mananagat kining mga isda, ang maayo iyang lainon gikan sa mga dautan. Unya ang mga maayo adonias iyang gingharian, unya ang mga dautan iyang isalibay. Mao na mga kaigsunan, nya karon kun di ta magpamimbro ng pundok nga gitukod ni Kristo. Naa may maayo na dautan. Kung panalitag wa ka diya sa pundok, usamot ang di ka mapilian ani, di ka madalangan to sa gingharian. Mas maayo gyud nga magpamimbro ta, kanya magpasakop ta kay mahug way kapuslanan ang pagtukod ni Kristo kung watay na di way magpamimbro. Mao na nga gitukod ni niya aron kinsa katong mamimbro, maingon siya, ako'y muluwas, akong kaugalingong lawas nga mao ang akong iglesia. Ako maong ulo ug ang iglesia maong lawas, ug ako may muluwas sa akong kaugalingong lawas nga mao ang iglesia. Daghang salamat mga kaigsunan, maayong hapon kaninyong tanan. Dan Maigsoon, nadungog na to sa ka matahong kayong pagbatbat. Diyos ko, nga nung gibiyaan wako. Ang nagbatbat mo si Brad Jeffrey Kilyusa, sa mga madasigon, dili way wa kapuya, pagka-Catholic Faith Defender. Ato sa hatag si Brad Aling Bacalso, wapamanta mo suod sa DYHP ato sa paminaw. Daghang salamat katong mga kaigsunan nato nga naay mga pangutana, mga Katoliko man o di Katoliko, atong dawaton, atong entertainon, pwede usa ka mo stage aron sa pagpangutana. Katong mga pangutana ninyo nga nagduduha mo sa atong tinuang Katoliko nga dunay mga question nga ngay tubagon niya diri si Brother Sok nga andam o tubag sa mga nagka-lain-lain nga mga pangutana. So kinsa to'y mga kaigsunan na to, sulta dire, kaya ron, ato sa makita sa live, sa DYRF, niya, makita sa nato madungog sa nato sa DYHP, sa isunod sa dial sa itong radyo,
karong alas 6:30 sa gabi hangtod sa alas 7 sa gabi, 7:30 sa gabi ang payagan sa kamatuoran. So, kinsa to'y ganahan, arita atong i-program daan ang mga atong mga pangutana aron atong i-air sa DYHP madungog sa Visayas ug Mindanao. So atong awagon, atong mga kaigsunan nya wa man mahinayon na atong debate karon kay unya pa sa Domingo ang ilang ang tema mao nga ang mga paris Katoliko adunay gahom sa pagpasaylo o sa pagkumpisal nya affirmative side ani si Brother Sok nya ang negative side si Narciso Sayago nga gikan sa Foursquare nga tinuhang Foursquare. So ato sa ihatag si Brother Danny. Minus 20. Ang atong magdiskut-diskut sa makadiyot may tungod sa ebanghelyo karong adlaw ang may tungod sa gingon ni Kristo nga guba kining templo niya sa tulo ka adlaw pabarugon ko pag usab tukuron ko pag usab. So naa din ang nindot nga mga mensahe alang nato o saya pagsulod sa templo sa Dios iyang gipamugaw ang mga tao nga mga manggilis og kwarta, mga baka, mga karnero, o guban pang mga hayop, mga salampati, iyang gipamunalan o gisalimbuhat niya ang lamisa. Lamisa sa mangingilis. O ningon siya nga ayaw ninyo himua ang balay sa akong amahan nga lublubanan sa mga tulisan. So nindot kayo nga gani kaning pag-ingon ni Kristo nga guba kining templo og sulod sa tulo ka adlaw pagatukuron ko pag-usab. Kaya ang mga tao kaniadto nasuko sila pag-ayo. Kaya nga naman ang mga Hudiyo wala pa sila gingharian kundi ang ilang gila nga gingharian mao ang templo sa Dios. Mao na nga pag-ingon ni Kristo nga guba kining templo nya nangutana ang mga tao ang mga Hudiyo ningon siya pagsulti nga sud sa 46 ka tuig nga gitukod ning templo unya tukuron lamang nimo tulo ka adlaw. Nasuko siya og mao ni nasuko ang mga Hudiyo og mao ni usa sa mga gigamit sa mga kaigsunan sa mga Hudiyo sa paghimo og witness aron paksyon si Kristo. Mao ni usa sa mga testigos og dunag liningon dito sa Biblia nga mao kini siya nga ningon nga guba kining templo og tukuron ko pag-usab sud sa tulo ka adlaw. Nasuko ang Hudiyo og mao ni ang hinungdan nga si Kristo ilang ipatay. Mo na nga atong pamalandungan ini nga ang templo diay sa Dios dili angay nga atong pasagaran lang o gamit kundi ang balay sa Dios ang atong simbahan angay usab nga himuong balaan. Mao na nga ang atong Dios masuko kun ang ang atong simbahan bugal-bugalan ug unsa pa diha mga buhat nga dili maayo against sa atong Ginoong Dios. Mao na nga dito sa among simbahan dito sa simbahan sa Tabunog ang mga pari di gyud musugot sa mga chapel kanang nginganlan og sinagoga diha sa Biblia nga ang dili gyud nila pabutangan bisag unsa kundi ipasirado gayud ang kapilya kay ang kapilya mao'y puloy-anan sa Dios. Mao na nga nindot kay ang balaod sa simbahan dito sa Tabunog nga ang matag kapilya kinahanglan nga limpyo, way hugaw
o kini siraduan gikan sa Lunes hangtod sa Sabado o kini ablihan lamang during sa misa. Mao na nga ang balaod nakatuman gayud ang atong simbahan sa tinuang Katoliko dito sa Tabunog, Talisay City, Cebu. So mao na nga hapit naman atong oras, gamay na lang o doon na lang tayo 15 minutes to go para sa payagan sa kamatuoran atong mong giyawag sa paminaw karon og atong giawhag ang atong makaigsoon ng dunay pangutana og aton lang ihatag si Brother Sok Sapalik sa ubang nga mga pahibaw. Nagdahom san mo kay gi-announce man nga dunay discussion o debate karon nga atong pinangga nga pastor mao si Narciso Sarriago. Ngutan, ligdong o may isang pamahayag. Pero ningon siya nga unya lang sa sunod Domingo Bradsok ay lang karon. Ako kay kuno na nagandam naman siya. Mamugos ko siya nako pag kining pagkigtagbo, pagkigharong, kaya nag-andam naman siya. Pero ako lagi apong ingon siya nga, okay na ko, Brad. Tinuray, nag-andam naman siya ko. Pero akong hatagang higayon ng atong pinangga si Brad Nars, nga unya na lang sa sunod o karang umabot ng Domingo. Ang akong ipambitron nga mubo nga pagigpuong o gihaptan ta sa DYHP, so na lang nato. Ang usa ka pangutana nga lagmit pareha tagtubag. Pangutana ingon ini nga kung ako si Sok Fernandez o kamo mamatay rong gabi una, makasiguro ba ta pagsuod sa langit? Malangit ba ta? Tingali, mingon dyan mo nga, huwag siguro, oy. Ako saan? Mingon sa huwag siguro. Kaya naman sa Biblia, nasa Santiago 4:14. Huwag na ibaw. Huwag ka na ibaw sa ugma, padagaton ba ta? Huwag ta kaibaw nga sunod simana o sa mga panghitabo sa kalibutan. Sunod nga buwan, labi na. Labi na sa usa ka oras gikan karon huwag ta kaibaw. Muna nga, parehatag tubag. Nga, wa ko kay bao. Kung masiguro ba ko pagsuot sa langit kung mamatay ko karong gabi una. Pero nga itong Ginoo, dili mo sugot anang tubaga. Nga itong Ginoo, dili mo sugot ang tubaga. Nga naman. Kaya ningon ang atong Ginoo nga nasa Ecclesiastes 12:9 nga kini mapakyas o lagmit mapakyas ang tao siyang kaluwasan. Sama sa mga langgam nga maglupad, mubatok, niya maigos pa na, patay. Mga isda nga naglangoy diya sa kalauran, niya nasuot sa pukot sa mga mananagat. Padung sa merkado, patay ang mga isda. Mausad ang inyong dangatan. Murang dili ko buot nga kamo mutubag nga wa pa ko kasiguro Ginoo kung malangit pa ko. Kaya na sa 1 Timoteo 2:4 ningon ang Ginoo, dili ako buot nga dunay usa ka tawo nga dili maluwas. Buot ako nga ang tanang mga tawo maluwas. Dili ko buot nga dunay usa ka kalag nga maimpirno. Kaya lagi matud pa si Ginoo sa 1 Timoteo 1:15. Wa magoy laing tuyo paganis kalibutan. Wa ko'y laing tumong sa paganin ako sa kalibutan, kundi ang tanang tao maluwas. Maluwas gyud. Wala nga dili siya mo may muot. Kung mingon ta, kung karong gabi una kuhaon ta sa Ginoo, wa ta kay baho ko sinagatan na to. May impirno ba ta? Mapurgatorio ba ta? Malangit ba ta? Wa ta kay baho. Pero dili gusto ang Ginoo nga mao na atong tubag.
Malipay ang Dios kung ang atong tubag sama siyang gitinguha may tabo nato. Kaya ningon ang Ginoo, bisan unsa kadaghan sa sala sa katao, bisan unsa kadako siyang sala o mangilngig sa krimen o kasala ngayang gihimo, kung mohimo siya nining tulo nga akong itanyag matag usa kaninyo, luwason ko kamo. Na Ginoo, luwason ko kamo. Mao nang gisulti sa Ginoo. Asa ni nato mabasa na sa Daniel 18:27. No, dili Daniel. Ezekiel 18:27. Sa Ezekiel 18:27 ningon ang Ginoo, bisag unsa kadaghan sa sala sa katao, paggaluwason ko siya. Na unsa man ang gihatag sa Ginoo nga resita nato. Unsa man ang mga pulong yang gitambag nga paniguruon ta niya pagluwas. Bisag karong gabi na mamatay ta, dili ta may impierno. Yung Ginoo sa Ezekiel 18:27. Bisan unsa kadaghan sa imong mga sala, kadako sa imong mga sala, hinulsuli na. Kutob sa mahimo, samtang doon na pagkaimadlaw mabilin, tumana nga akong isulti. Hinulsulit na nimo mga sala. Ako takapasaylo. Bisan pa nga itong mga sala sa makadaghan sa basa dagat, di may hap. Pero Ginoo nagingon, ako kang pasaylo. Ako nga papason ang imong sala, ng imong kalag sama na kaitom sa alkitran. Akong paputiyon sama sa nibis, Snow White. Human ako pasaylo ang imong kalag nga itom pa sa alkitran, maputi. Labaw pagkaputi sa kapas. Labaw pagkaputi sa labing puti nga panganod sa kabuntagon. Ingon niya ang isaad sa Ginoo. Ikaduha, paninguha pagtuman ang akong mga sugo. Nasa numero 11:40. Paninguha sa pagtuman sa akong mga sugo. Kanining buhata nakabalaan ka sa Diyos. Di ba na na sa ato pagkadiyon sa manamo? Amanamo, naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Matuman yung pagbuoti ni siyuta. Ang karaan nga, pagampo sa amanamo naka sa langit, pagasantuson ang imong ngalan. Balaano ng imong ngalan. Muna nga, igtuman din na to sa sugo sa Diyos, gibalaan na to ang Ginoo. Nya dili nga siya kang gibalaan na to, kita sa nabalaan. Kaya kung sa katao, nga magtuman sa sugo, mabalaan immediately. Yan, ingon na Ginoo, maluwas ka. Sa itong pagkarong gabi na, sili pa na ito, piyungon ng atong matas katulugon, magigsulti tas Ginoo. Nga Ginoong Diyos na higugma ko kanimo, dili ko gustong maimpirno. O sa Ginoong Diyos, pasaylo ako sa tanan kong mga sala, nga nahimo. O Ginoo na minaw sa dakong kahimuot nga usa ka makasasala na ginulsol kay nagandam siya og dakong bulog sa tubig nga magahugas sa tanan natong mga sala, limpyo na ta. Magipiyong nato sa mata kay matuog ta, wa lang may bawi nga nagalinda sa ita, lisod na paghinawa, heart attack, takita sakit kasing-kasing. Pagpiyong pa na ito, bugto itong ginawa. Kalag na ito mabiya, pero siguro ta sige ngarian sa langit. Nga naman, kay mga may kondisyon sa Ginoo, nga kung maghinulsol ka, bisan unsa kadako, sa imong saa, bisan unsa kadaghan. Pero kanatagan patag mga adlaw sa Ginoo, humantay niya pa sa ilua, natong magkatoliko, matod tas pare, dili na mahuos pare. Kay matod pa sa balang kasulatan sa kining New Cebuano Bible, edisyon 1981, kung naglibog ang imong hunahuna, naglibog ang imong kalag, kay doon na kay sala, kumpisal pare. So, pare, gitagan niya gahom. Kaya ganito mga apostoles, sa 1 Pedro 2:5, ang mga apostoles pare man. O mihuyop, si Jesus kanila, dawata ang gahom. Dawata ang Espiritu Santo. O bisakin sang sala nga inyong ipasaylo sa yuta. Ipasaylo na nako sila.
Stand by ta. Mike Soon, may gabi istanan niya sa Plaza Independencia. Ang usa sa giila nga matahong limpyo kayong Plaza Independencia sa tibuok Pilipinas. May katarungan ta pagpasalamat sa atong mayor, Mayor Mike Garcia, nga naghatag siyang malig-on kanunay. Excuse me, niya sa akong apelido sa Gobernador Gwen Garcia. Ang akong pasabot ang Mayor Mike Rama. Ligdong buutan mo papsanon kayo atong pasalamatan sa Plaza Independencia nga limpyo, hawan o malinawon kayo. Wa gyud itabo diring dunay gipariglahan, gitulis. Wa gyud tungod sa kamalinawon do natay mga security guards around. Mga igsoon karong gabi na do na tatay ngayon na ito o kining sangka harong sa mga tarungan. Skinat sila nga nagdebate. Pero ang atong pinanggang igsoon nga dapit nagtanyag niyan higyod mao si Pastor Narciso Sariaco. Siya unya na lang sa sunod si Mana Bertso kay may nugdanon sa akong makakulian ato lang i-postpone mo sa mga igsoon sa dakong kalipay, dakong pagpaubos, mingon sa ko, okay Brad, okay Pastor Nars Sariago. Siya, kailan na ta, katong tagbo tas naga, limot ako ito, pero yes, atong ipospon. Mo sa atong ilugway ang harong, ang lantugi, sunod Domingo. Naibaw mo ganong daghan na ito mga beloved brothers, non-Catholic ministers and pastors mo rin diri. Kaya nga itong kondisyon mao nga bisag unsang pagtulunan na sa Iglesia Katolika. Kaya gituan yung sayop. Sayop ng pagpanguros, sayop ng pagtuog Santissima Trinidad. Kaya usara man ang Diyos. Sayop ng pagbunyag sa bata. Kaya dagko naman ang bunyagan. Sayop ng magkumpisal ang pare. Kaya diritso matas Diyos magkumpisal. Ingon ba niya na? Nga akong dawaton diri, bisag unsang matangas katarungan nga pagtulon ang Katoliko nga gusto nilang atakihon, libre sila, libre mo, pero dili ko mubaos, dili ko mo retaliate o atake. Tagan mo panahon, kaya paghimo sa mga atake, kaya mohimo ko og tubag sa pangutana, tubag sa inyong isyo. Kaya mahimong padayunon imong pangutana, pila ka pangutana, dawaton ako. Pero dili ko moingon nga ako nasad, ako na sa imo himog mga pamahayag patok sa inyong pagtulunan. Forbidden na. Wala na mo bansaya diri. Kaya tuyo na ito nga kitang mga Christians will have this dialogue because you cannot accept our Catholic doctrines. That's why we are allowed, you are allowed and invited to be with us and do everything. All references and biblical passages that you can quote upon to attack the Catholic Church, I shall listen to you. Pero human ninyo, matubag ko. Pag human akong tubag, huwag mo maiyon, sige na magpagutana. Pero why retaliation? Why punto nga itumong nako ang kanyon sa katarungan ngadto sa imong ituan? No. Muna nga, kining daghang mga pangutana nga inyong nalibgan sa atong tinuuan nga Katoliko. Sa pagkakaroon, wama na ipospon na nato katong atong debates. Ako rin ihatag si Edong Aling Kadiot, pero doon natay social concern. Nga itong social concern, kaya bang mga
pagtamod, paghatag pagdasig sa mga LGUs, local government units, nga nakahatag yung serbisyo kayuhan sa mga tao. Ug mauna, the reason of the civil government. For the welfare of the people, the young, the children, and also the elders, sick people and poor people. Mag-isgot lang ko sa atong Talisay City, Cebu, Philippines. Ang atong mayor diya, si Mayor Samsam Golias, sa Kabatanon, o ningon siya, Bradshaw, D1. Magsugod na ko, lingkod sa pagkamayor, naghan akong una-una. Mudua ako sa 22 ka barangay sakop sa City of Talisay. Aron dadoon ako mga proyekto nga ito nila. Regarding mga problema sa yuta ninyo, regarding sa mga conflict, sa mga katawhan sa silingan nimo, na mga abogado padani mayon, na daghang mga engineers. Kanya, mga talamno ninyo, na magdasig binhi, mga kahiyupan ninyo, nagdasig ang mga tambal sa inyo mga hayop. Kanya, doon na medical service. Na mga doktor nga daghan, yaon sa mga resita, doon ay mga sakit nga grabe, o grabe yung kayo, doon sa Talisay City Hospital. Way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Kanya, katong resita, dili lang kay papel, tambal yun yung dadon. Kaya katong doon ay mga sakit sa gam na to, nga doon natay nipon, nga gam purting sakita, so dito sa services, libre ang pag-ibot sa ngipon, libre paghatag tambal. Uguban pa. Ora nga nalipay kayo ang national government. Nga ang siyam ka-concern sa pag-atiman sa mga tao sa local government duty. Ang atong ginganlan og youth welfare. Ang kaugmaon og pag-atiman sa mga batanon, education, health, mga sakit, environment, nga mapanalipdan na to ang atong kabukiran nga dili kapson nga moderno rong gabas. Usar ka tingali 2 minutos, 3 minutos, mga kahoy tumba na. Sayon kay pagputol-putol dadoon nila baligya. Pero nagdakong kadaot maluan ang atong yuta, atong mga kabatuan o mga kakahuyan nga tumba, landslide. Daghang kay mga tao nangamatay. Igdahili sa yuta, padatugan silang balay. Kanya, business friendly, open ang Talisay pagdawat sa mga magpapatigayon. Niya face and order kay paninguha sa mayo. Kay gahapon murag doon ay gitulis. Tag revolver ang usa ka tao, tion, niya ang bag taon nga doon ay sud ato para panyanggi, gilab ni. Nakaingon pa kitahon. Iulin taon ng sud ng mga cards kay importante na sa kung ano ba gidaha sa tulisan. Pero pagkakataon, ang bag nga doon ay dagang mga cards nga importante kayo para sa bayaran sa tubig, bayaran sa kining system, sa electric system. Gibalik yun. May isang kawat tulisana. Kaya maura nga naanagyapon ang peace and order. Kaya livelihood na diyang eskwelahan sa TESDA, daga mga kurso nga mabuo na kayo mga 3 months. Professional na ka. Doon na kay nganlan og certification sa mga trabaho ng imong sudlan. Infrastructure, mga buildings na kang kagimos mayon. Kung muadto mo sa Talisay niya, layo sa City National School, layo pagkataho magabi. Lindot kayo ang development sa Talisay City. O niya, calamity preparedness, makatalagman, pagyo, linog, sunog, ready ang mayor. 93 kabalay, sunog, giatos mayor, lipay kay mga tao. Mayor, taon, wala gamay kapuyan, tukuran tamog balay. Ikaw man niya, data-datahe lang. Nagtungtong sa yuta sa gobyerno. Kay giyanggun-angko naman eh. Kaya doon ako no'y mga tag-iya na, nga pahuwao namin. Di nila sila kapapawa na mo, okay, this is government land. Doon ay pipila nga doon ay title, individual. Lipay sila. So, mga hinigog makumiksyon ng niya na ang Talisay City, niya nadawat ang Dakong Award, the Seal of Governance, silyo sa mayang pamunuan, gikan sa national government, gihatag ngadto sa local government. Kinsa man ning local government? Mao si Mayor Samsam Golias.
Ug ang asawa kapika si Ria Gulyas maoy atong congresswoman sa First District, naglangkop sa Talisay, Minglalilia, San Fernando, Naga, Carcar ug Sibunga. Iya gyud giapod unsay makuha niya dito sa national government, sa Congress. Iya giapod sa mga unong ka local government units. Niya ang sinaligan sa di mayor ang buutan ligdong mapapasanon sa nga Vice Mayor Richard Fernandez Chuy Asnan apag sa mayor. O ang mga councilor sila si Digol Golias, Manny Cabriana, Rudy Cabigas, Danny Cabrera, Rather Danny Caballero, Kiel Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, Attorney Rocky Bass, Fee Ilanan. Mauni siyang kahupungan sa mga konsyal nga breedy kanunay pagkatapang sa mayor. Mauna nga, niyon ang mayor, this is teamwork, Bradshaw. Tinabangay. Maigsoon mo katong atong concern, ya mo delicate lang ko greetings atong amigo, nga suod kay sa pare, si Brad Sulping Alquere sa San Fernando. Naabag kayo ni Monsignor Alfredo Romanelios o sa tuha kalain nga pare. Practice nilang Caritas. Maigsoon na ito ibalik si Dungaling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok, maayong gabi kanimo, maayong gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibya ni atong istasyon DYHP sa 112 sa dial sa atong mga radyo. Ni atong pasalamatan dako ang station manager Attorney Rupil Fernandez Banyo nga mihatag usa ka oras pagsangyaw nining pagtuong Katoliko. Ug alang sa tanan nga naminaw karon ato i-acknowledge siya sa the full propers, Ter Selva, Brother Robin Selva, magaway si Brother Rudy Monteroyo, si Brother Arman Fernandez nga kanunay nagsunod sa atong programa, ug si Brother Yudi Bacalso Orandoy. May gabi ka natong tanan, ya Sterlide Kabiluna de Aslinaw, ug sa Lawan Tris, Brother Pablito Pacanya. Karon tang gabi na dunay usa ka nindot unta nga sinukli ay sa katarungan karong gabiona debate. Ang tema unta karon nga ilang sabutan pero unya ni madungog sa sunod Domingo ang mga paris Katoliko adunay gahom sa pagkumpisal o pagpasaylo sa mga sala. Affirmative side si Brother Sok ug ang negative side mao si Brother Narciso Sayago, usa ka tinuang pastor sa Four Square diha sa Naga City, Cebu. Mao na nga ato ning atangan karong Domingo nya pagkakaroon kay daghan atong tao kay gusto gyud nga musaksi sa usa ka debate nya wa man mahinayon nya ni aman atong amigo nga komentarista sa Sugbo nga duna sa siya mga pambit nya pangutana ngadto ni Brother Sok ato sang ihatag si Brother Danny Cubtas nga doon na siya mga clarification o unsa pa na iyang nagumon diha siyang una-una. Ato yatag si Brother Danny Cubtas, usa ka bantugang komentarista sa radyo, usa sa mga komentarista. Salamat kay Brad Aling Bagalso. Ako dako kay kog pasalamat sa DYHP Cebu kay nakatingog taon niya akong idolo sa Catholic Faith Defender. Icon ni siya nga defender Brother Sok Fernandez nga mo nagtudlo namo diri usaon pagdepensa o usaon kini paghanay sa atong pagtuong Katoliko. Pero subo lang padungon baso kay nay ubang mga CFD murag ni argue na no ni Brother Sok uban naglain-lain na unya di na mutahod gani. Pero si Brother Sok bisan pa man nga dunay nahitabo inana nagpabilin sa iyang kaligdong nga dili kamo mudumot unya kay bawo namo sa kiniya ni Brother Sok kun pangutanon nimo di ka tubagog binastos iyang pahiluna ang iyang tubag nga ang iyang kontra dili ka mo masuko niya. Mao na nga pila na katuig si Brad Sox pagka-Catholic Faith Defender nagpabilin siya sa kiniya niya sukat pa kaniya to hangtod karon nagpabilin siyang lumsay dili pareha sa ubang CFD nga puyag lang dali kay masuko unya mandayon di uban murag dili ba pareha ni Brad Sox ka flexible kay kiniya nga iya gipakita ang tinud-anay nga alagas Ginoo.
Imagine, pila nakakatuig, Brasok? 50 kapin. 60 kapin ang iyang kiniya, pero di ka kita nga doon sige kaaway sa entablado nga personalon ka. Kundi ang gipakita ang dakong gugma. Mo man kiniyas mga apostoles. Bisan gibibias, bisan atong Ginoong Jesucristo, gipasakitan pero nagpabilin siya sa iyang tinud-anay nga gugma. Mao ni Catholic Faith Defender sa Cebu. Mao ni tinuod nga nagdepensa tungod kay among mentor Megala naa puno sa paghigugma sa amo mga gikakontra or kini nga dunay mga debate panghitabo pero di gyud siya mobawas og sakit. Paubos gyud siya. Mao na nga kaniadto laim ko reliyon pero nibalik ko sa Santa Iglesia Katolika gumikan po ni Brother Sok. Dako na kong pasalamat nga dili paulahi ang tanan nga sa Santa Iglesia Katolika nga si Kristo may nagtukod dinhi ta magbalaan, dinhi ta kini nga magbuhat og mayo. Kay kung diha ka sa Santa Iglesia Katolika magbuhat og mayo, sa umabot ka madlaw mahimo kang santos, mahimo kang santa. Tuod kay kining iglesia si Kristo may nagtukod niya atong tuig 30 until now ang iglesia nagpabilin sa iyang kasaysayan paatras paabante. Makita nimo ang history nga pwede kang moatras, mas makita nimo ang kasaysayan padung ato sa tuig 30 og paabante po ka 2024 maimo makita kung kinsa na mga tawhana diha sukod niya atong sukad sugod niya atong tuig 30 hangtod karon nagpabilin ang kasaysayan sa Ginoong Jesucristo nagtukod sa iglesia og karon pasalamat ta nga diha tay usa ka icon flexible og kiniya Brasok nagpakita og ehemplo pero matalagi sa uban nga nay uban nga gusto pud nga patasan na ihik. Pero bisan pa man nga dunay mga safety nga di na kayo mo tahod di Brasok, si Brasok nagpabilin ang iyang pagtahod. Kini mga tawhana nga nagpasakit ni Brasok, tinudluhan na po ni Brasok. Pero sa dihang nakamango na, niargo ni Brasok, sawayon nila si Brasok, tungod kay mao ni mauna, pero ang gugma ni Brasok sa iya mga estudyante, nga matud pa sa uban, nagluib niya, nagpakita gyud sa iyang tinud-anay nga kiniya nga mapainugsanon. Salamat kay Brasok sa imong kinaya nga mo'y gitamda na mo sa Cebu, isip mentor, isip among guided sa pagtuo Katoliko sa mga doktrina nga ikay naghanay sukat pa kaniadto. Natukod ang Sipri Brasok sa tuig 1936 sa istorya diri gyud sa Cebu. Natukod ang Catholic Faith Defender og si Brasok sa dugay panahon ug hangtod karon mao lang gyapon ang iyang kinaya. Di gid mo usab. Salamat palakpakan nato sa Brasok. Katong wa mamakmak, okay na. Dako tag salamat sa Kabisay ay binanaw tungod sa atong mentor, Brother Sok Perez. Brad, Dan Kuktas, dili niyo ko takos ug angay. Nyatong imong gisabulak nga mga puong na daw gibayaw nga ako kasing-kasing kalipay. Pero ako mingon nga nanlimpasok lang ko bradan nga makapaambita sa mga pulong sa Dios, pulong ni Kristo o hinaot nga makaambit sa ta sa kinabuhi og paagi ni Kristo sa pagpangluwas. Pero doon ay usa ka tawo nga mosaka karon pagtukan sa Biblia, mapapsanon. Magtutudlo sa Biblia. Atong dugog pag pasaka kaniya si Brad Danny Medina atong taga masipag pagpag taga siyudad ni specifically pero probinsya sa ang iyang gigikanan. Brad Dan. Salamat Brad Sok o mayong gabi sa tanan labi na gyud sa suking tigpaminaw ni ining atong programa sa kanginan og akong duna ko'y duha ka pangutana Brad Sok. Ang una na kong pangutana kuanday sa atong probinsya sa Sugbo doon natay 182 ka parokya. Unya di man gid ni kalalis nga kining CFD mao gyud tigpanalipod sa atong pagtuo ba no. Ano sa akaha makabira ning 182 ka parokya sa tibok probinsya sa Sugbo nga mabutangan gyud Catholic Defender ba sa tanang parokya no. Manay una na kong pangutana ni Batsok. O gaya kaduha na kong pangutana kay kung wa ko masayop tingali 42,000 naman tingali kapin ka mga organisasyon no sa tibok kalibutan mga asimbahan kita ay no nga natukod nagdagan murag everyday tingali na ay mo gawas
Ako pangutanan Brother Badsok, ano sa akaha sad ni mahibalik sa sabakan sa simbahan nga mao ang Roman Catholic Church kun one holy Catholic Apostolic Church? Mao na akong duha ka pangutanan Badsok. Salamat kayo, Brad Dan. Dani Medida. Ang unang pangutana nga doon natin mga sa kagatos o kawaang duha, 122 parishes sa tibok lalawigan sa Subo. Now sa kaha ka kita makakabot o maong 122 parishes doon ay Catholic faith defenders. Di kita katagnag no sana. Naturang naibawaan mao nga sa 2022 rather, 2022. Bago pa kayo, ang atong Arsobispo ang Ekselensya Jose Serafia Palma nagpadag suwat sa tanang kura paroko sa Subo. Matud pa, ubay-ubay na gyud ang mga parishes sa Subo. Naghangyo ang atong Arsobispo nga dawata akong gi-endorse, akong giduso kaninyo. Suportahan ako mga Catholic Faith Defenders Cebu aron paghatag og Catholic Bible Seminar, Catholic Bible Rally, or somewhat any kind of religious teaching in the spirit of ecumenism. Muna nga among gipada ang mga ang suwat niya og daghan na ubay-ubay na sa mga parokya nga naduaw na to. Pero ang spirit of ecumenism mao na importante nga kamaunang manubag ng mga Catholic Faith Defenders sa nilang mga Catholic doctrines under attack by non-Catholics. Pero unsaon na to sa pagpahimuot nila. Dili man ta kapahimuot nilang mingon ta nga mamalihin na lasad ninyo brad kay or mamigo ta. No. Ecumenism is still standing four square to defend the Catholic faith, but with mercy and love, understanding. O nagdunay ecumenism kay magharong ta sa biniluay sa mga pangutana ug tubag, pero atong i-sustain nga mapopsano ta. Dito maningka, dito manulisok. Kuno na sila yung mga sipya pili na to ni dagdakan. Aron nga ang maminaw hinuon masuko nato o kadtosang atong gidagdakan mahiubusan di naganahan maminaw nato. So, briefly, I cannot answer negatively in a specific time. No saan matag parokya sa Catholic Faith Defenders ma-introduce sa tanang parokya. Nag-endorse, kisuportahan ni Yang Ekselensya Arsobispo Jose Serafia Palma. Unya, kanang atong pangutana nga ano sa kaha nga kanang mga non-Catholics, mga dili Katoliko sa ulahing World Almanac Book of Facts 2008 ang number 33,000 non-Catholic denominations. Nya karon kay matud pa ni Radan nya butang 40,000 kapin. Nya usaw na paghibalik ngari kanato. Kinuo ra gyud magatubag ana. Kay that is the role of the Holy Spirit, but yet the Holy Spirit cannot do it for unity if there are no able and humble instruments to propagate the Word of God, the true church, and the sacraments. Ampun na tayo na, Brad Dani, pero di tayo bahog no sana. Nga itong Ginoo San Mateo 24:22, dingo siya, daghan unyang mga but, nga magda sa kungan. Nya, kini sila, ingon pas Ginoo, mo subalik sa mga pangatarungan o dili na mo subay sa akong kabubuton. Mura nga dili ta makahukom no sa ang atong ging padayonon sige tag panudlo. Kay bisan sa atong simbahan ang gingon sa mga parokya 20% sa the whole parish. Ug dunay parish nga 20,000, may lang manimba na 20%. Sa ato pang 80% wa manimba. Ngano, kaya sila kibaw, nganong manimba. Unsay makuha na to sa pagsimba. So we shall continue sharing, teaching, and also, foremost, we must show na may tagbuot nila.
dili tang pakita nga maayo, pero ang buhat yun nato sa itong kinabuhi. Matod pa ni San Pablo, 1 Timoteo 4, ya versikulo 14 ngantos 15, tuon sa pulong sa Dios, pansaya na, ipaambit na suban, kay maluwas ka, maluwas sa katong namati kanimo. Maigsoon na ito'y hatag si Brad Aling Magal. Daghang salamat, Brother Sok. Niya may gusto mong utana, Brother Sok. About sa na itinahuan niya. Si Brother Ede. Dali, Brother Ede, ang imong pangutana. Ang sabi itinahuan na ni. So, atong entertainon si Brother Ede sa iyang pangutana. Kani akong pangutana, Bradsok, tinuod ba ning pamisa, magpamisa tas mga patay, nga maluwas sila sa ilang mga sala? Butang ko, gamag-agmay rag sala nila, kaya di man yung dagkog yung sala niya kung mga kaliwat. Maluwas ba to sila? Nga sige mong pamisa? Palihog tubag. Brother, salamat kayo sa inyong pagkutana. In fact, di pa dugay na post sa Facebook sa atong cellphones nga nagagbay si yang Ekscelensya Antonio Tagle, Kardinal. Niya si Archbishop Socrates Villegas. Soon mo sila nagagbay, pero doon ay caption. Hagamong Iglesia, Iglesia Katolika, Iglesia Nes Panapi, bayra na bunyag, bayra na kasal, bayra na biditas patay, uguban pa, panapi ini nga po. Makatawo ka nga, duha ka bantugan nga kardinal nga na ilan na to pagka ligdong o pagka duot bukog sa pagka-katoliko nga mohimo pag-unay pinagi sa pagdaot sa Iglesia Katolika. Ang among Iglesia Katolika, Iglesia Nes Panapi. Bayran ninyo ang unyag na resibo, bayran ng kasal, bayran ng mga bindita, bayran ng pamisa, uban pa. Mao na ang ilang gipangutana. Nga tinuod ka to, nga mao to'y caption nga gidiktar sa duha ka inila na to, nga mga mapagsanong leaders. Saan inito ang magka trabaho yung office to sa Vatican. Doon Santo Papa, si Cardinal Antonio Tagle. Atong tubag dili na tinuod. Kaya bisan gani ang atong Ginoong Kristo sa pagkuyog niya sa mga tinunan. Lakaw sila. Ya, usahay gutman sa niya mga kauban. May lagmuhimo na si Jesus pagmilagro, pagpadaghan sa paan, pagpadaghan sa isda. Pero nakita niya, nisulti siya sa mga tao. Kini nga kong mga kauban, mga nagbuhat o nagbudlay, suhuli silang kahago. Pung na ni Kristo. Sa tupa suhol sa kahago, so sa katao naghalad sa Diyos. Yan si San Pablo nga lawom na kaigteolohiya. Doon ligyo kayo yan pagigsuod sa Ginoo. Ingon kayo siya nga, I was lifted up to the third paradise. And I heard His voice and words. Ingon siya, nasa 2 Corinto 12:3. Ako gipayaw nga to sa ikatuong paraiso. San Pablo na. Pero ningon siya, may ning timanan. Nasa 1 Corinto 9:13 o 14, may ning timanan. Ningon si San Pablo, ang mga tao nga nag-alagad sa templo, galagad sa simbahan, mabuhi sa mga halad nga dadon sa simbahan. So sa may mga halad sa mga tao sa simbahan, na say magpadaas sila mga hayop nga ino na to mahimong karne kalanon sa mga pare, o salapi ba? Mga halad simbahan. Ang mga tao naghalad sa templo, mabuhi sa templo. Ang mga tao nga nag-alagad sa mayang balita, mabuhi sa mayang balita. So, gisulti sa Ginoo nga ang mga pare, mga nag-alagad sa templo, mabuhi sa mga halad sa templo. Kung kita magkatoliko, doon na magkita pagkamahalaron, pagkamahatagon sa simbahan. Kaya mo na isuhol sa kahago. Kung ninyo basahon ang sa Malakias 3, 8-10, ang mga tao kinahanglan muhatag sa ikapulo nga bahin silang salapi o sila bang mga hayop, sila bang mga butsayuta. 10%. Sa tupagduna kay 1,000 pesos yan ang adlaw,
Ang 100 pesos ana mo na 10% mo na gismos, ikapulo. Lain na. Oh. Doon na kay napo kabog baka, ang siya mo na imo. Pero kanang ika na po, lain na para na sa simbahan. Kung sa may gisulti nga para simbahan, naa sa numeros 18:21. Nga ningon ang Ginoo kanang ikapulo sa lapi o mga butang o mga hayop, kanang ikapulo, dadaan ninyo nga sa templo, mao ning isweldo sa mga pare nga libita. Kay kining mga pare, di sila makahimo pag negosyo sa gawas. Dili sila makauma. Di sila makasuhol og mga mananagat aron sa ilang pagpanagat bahinan og share sa lapi. No. Ang ilang buhat diyan gyud sa templo pag-andam sa mga pulong ilang isay-isay sa mga tao para sa kaluwasan. Pag-andam sa kauban nga mag-awit. Kaya doon naman like ubang mag-awit. Pag-andam sa paglimpyo sa dakong templo nga limpyo gyud. So, all this personnel sa templo sa Dios naa sila'y suhol. Mao nang ikapulo sa mga pare nga libita. Nga sa may kahulugan ng pare nga libita, kadto si Libay o Levi sa kabuutan nga patriarka, sa 12 ka patriarka buutan siya mo nag-desisyonan nga ang tanan nilang anak nga laki mahimong pare. Nya hinuon nilang mga pare ito mga sawa man kay sa Old Testament practice man. Minyo. Mao na nga ang ilang sweldo mabahi na para nila og labos na sa pamilya nila. Mao na suhol sa kahago sa pare. Mao na nga natong stipend. Mao na nga simbahan, doon natin pamisa, doon natin halad. Ang pangutana lang, naabadas Biblia. Kana mo pada taghalat sa lapi bang simbahan para sa mga kalag. Wala sila kabasan niya na. Nga kininggingan lang nila o apocryphal books, dili ni apocryphal books. In fact, sa mga wali ni Kristo, malakbitan niya ang pag-iskot kininggingan lang nila book of apocryphal nature. Nga ang ilang pagka-libro doon ay sayo. Di man na tinuod. Kung mong basahon na ang 2 Makabeo, 12:43 ngadto 45, kadto si General Makabeo. Diyos nun kayo. Niya nakabantay siya nga sa gubat, bisag nakadaog sila, may nabantayan niya nga doon ay mga tao, mga sakop niya, mga sundao nga nasipyat. Doon ay mga kalapasan. Busa nagunaw na siya, kay doon na may pagkabanhaw. Nga katong mga tawa na nangamatay. Ngawa makasuod sa gingarian si Ginoo. So, naghipos yan. Dakong nahipos, 12,000 drachmas. Dako-dako nga sa hipon. Gidaan niya nga tos templo sa Jerusalem, nga tos mga pare. Dawatan ni Padre. Ang inyong buhaton nining 12,000 ka drachma nga salapi, galastuhan sa paghalad. Kaya galastuhan lang sa paghalad mo na, mag-ihaw mo itong karniro, baka uban pa. So, anything that will serve your ministry. So, gidawan. Og ningon din ang Ginoo sa Biblia, kamo mga buhi, balaanon, ug mayong inyong gibuhat, pag-aampo paras nangamatay. Aron katong nangamatay, mabadbaran silang sala. So, ang atong prayer, muna magawa na niyang pamisa. Kaya mga ito ta simbahan, may utapad doon na tako'y pamisahan, yan po itaon ka lang ni Lolo Alejandro. Ya, kining na ako'y ipanungod siya. So, dawato na pare ang pamisa, pero ang intention na nga during the Mass, ma-mention sa pare, one of the souls, nga iyang gihalad sa Ginoo nga sila, matod pa sa Biblia, mabadparan sa ilang mga sala. Maayo, ug matarong inyong gibuhat kamo mga buhi, sa pag-ampo para sa nangamatay. Aron na nangamatay, mabadparan sa ilang mga sala. Giri pag-ampo para sa nangamatay. Si Pablo, doon na si amigo nga si Onesiporos. Buutan kayo si Onesiporos. Minyo. Pero asa gani mapriso si San Pablo, tuwa siya. Sa Efeso, dito siya. Sa Roma, dito siya. Nadunggan man niyang namatay. Muna na siya pag-ampo sa 2 Timoteo 1:18. Mingo San Pablo, Ginoo, kaluy siya. Nga kung suod nga amigo nga may unong kanako si Onesiporos. Kaluy siya niadtong adlaw. Katungpong niyang kaluy siya niadtong adlaw, meaning na on the day of his death. Kaluy Ginoo. Sa tubadawata siya. Kung kumikan kay matod pan San Pablo, buutan ning tahanan. Niunong ni nako. So, prayer for the dead. Pagampo para sa nangamatay. Nanas balang kasulatan. Kung doon na kay ikso nakita ni mo nga nahulog o gamay sala, iyampo na siya.
kay siya nga napukan pabangunon sa Ginoo pinagi si mong pagampo alang niya itong imong igsuon nga nakasala o gamay rang sala. 1 Juan 5:16 naagyo ang atong pagampo sa uban o pagampo sa nangamatay. Sirach City 33 sa pong diya may nabangon kas mga pobre mayo katagi sila pero ayo kalimti sa paghalad og tabang sa nangamatay. Usa may ighatag nato sa nangamatay dili pagkaon ha kundi ang atong pagampo alang kanila. Nya suhol sa kahagos pare stipend ihatag sa nato. Mo na brad Iri, it's not really panapi kundi stipend suhol sa kahago na nag-aalagad sa templo sa Dios mabuhi sa mga halal sa templo sa Dios. 1 Corinto 9 versikulo 13. Salamat Iri sa imong may pangutana. Nya mapailain na itong mga kamiguhan na niya sa dungaling mo tawag sa Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw ni Brother Eddie. Unya atong niya may usa ka batan-on Brother Sok nga duna gid say gustong clarification niya nagtuon gini siya sa balaang kasulatan niya bisan sa pagtuon do na mo gyud say doon na tay kalibugan sa atong pagtuon. So niya si Brother Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Aling ug may gabi kanimo Brad Sok ug sa atong mga suki nga ating paminaw nining atong programa. Ang akong pangutana Brad Sok kining kanunay balik-balikon gyud sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist nga ngano kuno kitang mga Katoliko nganong ato aman gibalaan ang adlawng Domingo nga dili man ni mao ang sugo sa Dios. Gani Brad Sok, ilan ang gamiton Brad Sok kining naa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 10 kay napulo ka sugo gyud ni Brad Sok. Nagingon diri Brad Sok, apan ang adlaw nga ikapito mao usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisa ng imong anak nga lalaki, bisa ng imong anak nga babae. Dini Brad Sok, klaro kay Brad Sok nga naagyod sa 10 Commandments nga balaana ang ikapitong adlaw alang ni kang Jehova. Ngano man Brad Sok, kitang mga Katoliko ang atong gibalaan Domingo man. Nga kanang Domingo dili man amo ikapitong adlaw kundi unang adlaw man na sa semana. Mao ni akong pangutana Brad Sok nga nganong nagbalaan man ta sa Domingo nga ang sugos Ginoo ikapitong adlaw man mo'y balaanon. Palihog kog pagpatinaw ni Brad Sok. Pasalamat sa pangutana ni Brad atong pinangga kayong higala nga nana say very kining permanent post sa Facebook no si Brad Carlo Badinas nga klaro man kung basahon nimo ang Exodus 20:8-11 pingon ng Dios buhaton mo sa unong kadlaw ang imong buluhaton. Pero ang ikapito kadlaw sa semana, mao nang Sabado, igpapahulay. Mao tanawan ng kalendaryo na to. Unang adlaw semana sa kalendaryo, Domingo man. Ang ikapito, Sabado. So mo nang Sabat. The 7th day is Sabat. Ang ikapito kadlaw, Sabado, kung igpapahulay. Nga nung na Domingo man. Pero ba tayo mabasa nga, Sunday has related to the name or day of God, or day of Jesus? Doon na ba tayo mabasa nga kanang Domingo, doon ay kalabutan sa Ginoong Isus? Ano man? Muna yung pangutana nga tubagunon. Kunya, ang atong katubag niya na mao nga, kanang pagbalhin o pagpahunong sa adlawng Sabadong ipapahulay, dili na kabubuton sa Santo Papa. Kabubuton na sa Diyos. Kaya na sa Oseas 2:11, pulong mo na sa Diyos, di mo na pong tao. Ako ang Diyos. Ako si Yahweh ang Diyos. Sa Biblia ng King James, ako si Jehova ang Diyos. O akong pahunungon ang inyong ipapahulay, ang inyong mga Sabado, akong pahunungon. Ningon man ginawa na. Yan na sa San Juan, sa Isaiah 14:24, mingon ng Diyos, ang akong pulong tinuod. Huwag na ako'y gitinguha, kinanglan tumanon, dili na ipuspong. These are my words, and my words are true and final. Do not postpone my order. Ayaw Yosua, ingon siya,
hunungon niya ang adlaw sa Sabado. Yaon sa may kahulugan ng hunungon, pahunungon. Sa Daniel 9:27, ingon ng Diyos, pahunungon ko ang paghalad og karne diya sa altar. Pahunungon ko. Hunong yun. Ipahunong yun. Paghalad og karne. Nakaroon, ingon mang Ginoo, pahunungon ko ang inyong mga Sabado, your Sabbaths. I will put into cessation your Sabbaths. Pahunungon ako ang inyong ipapahulay nga Sabado. Pahunungon man niya. Nganong pahunungon man? Sa Hebreo 4:8, mingon si San Pablo, kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Ngano naghisgot na maglaing adlaw? Nga ang Sabado ipapahulay man na, nga gibutan man na sa Dios. Ngano man nganyo mangilis nag Domingo, do na bay basis Biblia. Pangutana na nila. May dumduman na to, kanang 2 Kronikas 13:8 nga to sunahan. Nga sa paghanay na niya ng adlaw ipapahulay unsang adlaw, unsay mga pagbulutan, sugo ni adlaw, sugo na ni Moises. That is mosaic. Kanang ingos Ginoo nga buhatas unong kadlaw imong bulaton, ikapito imong ipapahulay, balaod nas Ginoo. Pero sa maghisgot nga specifically Saturday na. Sa Genesis 2:3. Mingon ang Dios nagapanalangin sa ikapito ka adlaw. Yang gipanalanginan ng kapito ka adlaw, o gibalaan niya, o gipahulayan niya. Kaya yung kapito ka adlaw, Saturday ba na? No, wapay kalendaryo ng panahon na. Genesis 2, versikulo 3. Wapay Lunes, Martes, etc. Wala pa. Sa ito pa, ang buti pasabot, magtrabaho ka unong kaadlaw, ang ikapito ipapahulay. And that was the choice of Moses. Yaring was Moises, ako'y magbuot unsay mga balaod, niining adlaw ipapahulay. Kasi balaod niya, nasuwat sa Exodus 21:15. Kasi balaod ni Moises, patiya bisag kinsa nga magbuhat, bisag unsang trabaho, basta adlaw sa Sabado, patiya. Tiyo mo nagsuguan. Dahil taong nagigutom, naghikay, namunit og kahoy nga laya. Ilang giguyod, gitabangag bato. Wa maluoy sa asawang mga anak na nagpaabot sa bana nga maghikay, mutong nanguhag kahoy nga laya sa adlaw sa Sabado, ilang gipatay. Sipong ni Jesus sa Mateo 24:3-4. Ang inyong mga balaod, sobra na, makabukto, way nagatuman. Tinuod bang way nagatuman? Nehemias 13:18. Nehemias 13:18, mingon ng Diyos, bisan ang inyong katigulangan, way nagatuman sa adlaw ipapahulay. Ezekiel 20, versikulo 20-21, bisan ang inyong mga batanon, walay nagatuman sa adlaw ipapahulay. Tungkol sa ka-istikto, mag-ihap kasi mong lakang nga di mo abot, di mo sailog sa ka kilometro. Sailog gani ipatay. Kung di mo buko-buko ng atol na, ipag-ipag-in na ni mo sa ligi, kitaan ka, dakpon ka ba to? O si Jesus, nakatagbo sa makalilisang pangukod, bato kaniya, kaya nagbuhat siya sa adlaw sa Sabado. Sa kababayang masakit o kanser, gili pagpanambal, gitampala niya, babae, nayo. Ugsod siya sa sinagoga, doon ay batanon, nagisod lagyawa, nag-wild, nagligid-ligid, siyagit, nagbuang baba. Ningon si Jesus, I command, get out, Satan, lagpot ang yawa. Nayo, suko na yan ang Pangulo sa sinagoga nga sa balista. O sa kakataong malapaso ni Jesus sa balaod, kay Sabado karo, nganong imong giayo kining tao, nga gisud lagyawa. Niyo si Kristo doon ako'y pangutana, tubaga, asa mabasa nga sala ang pagbuhat og maayo sa ipapahulay. Asa mabasa nga gitugot pagbuhat og dautan sa ipapahulay. Why nito ba? Because nato sa dilema. Tagbo siya tunok, sibog tunok. Why na katubag? Padayon si Jesus. Nakakita siya ko sa katao nga gikan pas pagkabata bakol. Iduol si Jesus adlaw sa Sabado. Dung, kung sa may gustong may tabo nimo, kadungog man siya kanang kadto si Jesus mag-ayo. Magkalakaw ta ko maestro. Tindog. Napasaylaw na imong sala. Tindog. Ug lakaw. Alsana nang imong banik. Alsaha. Pagtindog niya, lagsik mo siya. Kamakambak man. Iyang gialsa ang iyang banik. 17 sa Leviticus, singon, way magpasaan sa bisan unsang pasaanon sa adlaw Sabado. O daningon ng mga Rio, you are not the Messiah.
You are violator of the law on this very holy day, and that is Sabbath. Imo pong ipapasaan sa iyang banik. Masa tubag ni Kristo. Wa mo mahibaw? Wa. Ang akong amahan karong adlaw nagbuhat. Ako sad nagbuhat karong adlaw. Muna si Kristo ang iyang amahan dili sa balista kay nagbuhat man. Put into record the violation of this man. And we will accuse them before the court so that he will be condemned to death because he is not a prophet, a violator of the law of Sabbath. Hilom na si Kristo. Ngay palista ng iyang mga kalapasan. Gamiton tani pagsumbong bato kaniya aron siya silutan sa kamatayon. Mura nga ningo na ang Dios kung si Jesus naghatag pagkapaulayan dili na mag-iskot og laing adlaw. Sa Colosas 2:13-14 ayaw itugot nga doon na pa'y maghukom kanimo. May tungod sa kalanon, may tungod sa adlang ipapaulay, landong ni sumabot. Natapos na diya sa krus ni Kristo. Natapos na. Gitapos pa sama. No one is greater than the Father. O ningon nga man, paunungon ko ang iyang mga Sabado. Paunungon man. Yan ang gisgot na maglaing adlaw. Unsa mga adlaw ang gisgutan unknown to the New Testament perhaps. Naa sa Leviticus 23, 24 o 29. Leviticus 23, 39. Unsay pong sa Dios ang unang adlaw. Maong labing sulimning igpapahulay. Way trabaho nga buhaton niya na. Magtigom ka mo pagsimba ka nako nining unang adlaw. Unsa may ikapitong adlaw? Nagipuhonong na Sabado. Unsa may gintroduce nga bago? Ang unang adlaw. Kung basahon nimo sa New Testament, sa New Greek Bible, nagingon, is di Sabaton, Episkoposi Sabaton. Na sa San Mateo 28. Nga sa diyang talitapos ng ipapahulay nga Sabado, misubang ang Domingo nga adlaw. Nga mo'y lain nga ipapahulay. Unsa na igipuli sa Sabado nga gipahunong, unang adlaw. Nganong unang adlaw? Kay nabadnaw si Jesus sa unang adlaw. Nasa 1 Pedro 1:13, sa unang adlaw, sa pagkabanhaw ni Jesus, giyatagan tagbagong kinabuhi. Giyatagan tagbagong paglaom, nga din na dili tamatandog, matbarog. Unang adlaw. Muna sa pagkabanhaw ni Jesus, pila ka adlaw siya ni Puyo, uban sa mga apostoles, after resurrection of Christ, how many days that Christ accompanied, joined his apostles? 40 ka adlaw. Pero dili kagabasan niya na human pagkabanhaw ni Jesus, ni Jesus siya sinaguga sa Sabado. Wala. Domingo na. Sa dapit nga nagtapok ang mga apostoles, kada Domingo to as Jesus, Pax Bobiscum, Peace Bibidyo, lipay kayo mga apostoles. Kada Domingo magkakita nila. Kada Domingo, nasa San Juan 20, 16 nga 26. Never that Christ did enter the synagogue on Saturday or Sabbath day. Never. Muna nangutan na sila, asa man mabasa nga kanang Domingo, doon ay kalabutan si Kristo. Yes, doon ay kalabutan. Kaya mo igipili sa Sabado o Domingo, si Jesus mipili sa pagtigom, kuyog sa mga apostoles. Aron sila magasimba kaniya, yan ang adlaw, Domingo, wa gyud sa Sabado. Muna giilis. O gitapos na ko sa kapangutana. Gitapos na ko sa kapangutana, nunod ni ganti. Ang ganti mo nga kung makabasa sila sa hustong pagsabot sa kapangutana, mubiya ko sa Katoliko. Mujuin ko, dili ka mo. Mujuin ko sa Seventh-day Adventist. O sa may kapangutana. Nga kapangutana mo nga, human mabanhaw si Jesus. Doon na ba'y apostol nga nipahulay balik sa adlaw Sabado? Human mabanhaw si Jesus. Doon na ba'y apostol ni Jesus nga nagsaulog, nagpahulay sa adlaw Sabado? Human mabanhaw. Ingon dito sa Dunaw, wala kagabasa na asok na kuheman. Sa Lucas 23, 30-32. Nga pagka-Biyernes, namatay si Jesus, kuyog ang mga babae sa lubnganan ni saksi paglubong kay Jesus. Biyernes, pagka-ugma Sabado, na mahulay sila sumala sugo. Malagi. Na mahulay malagi. Nga tinunan ni Jesus mga babae. Nako, Brad, magutanan ko nimo, nakadungog kas kong pagutana? Kung nakadungog ka magani, nakasabot ba kas kong pagutana? Nga siya nakasabot.
Ang akong pangutana, human mabanhaw si Jesus. Kanang ingon nimong namahulay yung mga babae sa adlong Sabado after Friday, Saturday. Wa mabanhaw si Jesus. Domingo man siya nabanhaw. Nangawat sila sa ilang sakto man. Wa kay mabasa. Katong gipulayan sa mga babae after Friday, after Friday, the death of Christ. And the next day was Saturday, namahulay yung mga babae. Pero not Sunday. Dili sa Sunday. Apan, dili sa human mabanhaw. O pang mabanhaw si Jesus. Domingo man siya nabanhaw. Sabado man itong isundan nila. So, katubag. Nakunin mo kahada sa ganti. Ang ganti ako, mada ako ninyo. Balhinday ko. Kikan sa Katolikong akong biyan. Lukso ko. Ana uban sa 70 Adventist. Kung matubag ang pangutana. Kahuman mabanhaw si Jesus, doon na ba'y apostol na nagpahuleg Saturday. Doon na ba'y naasa kuan. Sa malagi na. Mga sakop pa. Siya naasa buhat 13:4, buhat 16:4, buhat 16:42, buhat 17, basahan na, 1:2. Nagbasahan ko no. Huwag mabasa ang mga apostolis sama ni Pablo ug Bernabe ng lakaw o pag-abot sa adlaw Sabado, sila ni sulod sa sinagoga o nilingkod. Paghuman ni Barog o nagwali San Pablo may tungod sa pagkabanaw ni Kristo. Adto kas 16, mahugyapon. Adto kas 17, parehara pagkasulti. Nga ang mga apostolis sa ilang pagpanaw, kung makagi silang sinagoga nga tapukanan sa mga Hudiyo sa adlaw Sabado, musuod sila aron pagwali. Pero di ka kabasa nga nisuod sila kini pahulay. Kanang paglingkod, di man tanang lingkod nagpahulay. Kana di magagabas, lingkod man na. Kanang mananahi, maglingkod man na. Sa ito may suot na, it is not valid to answer my question nga, nang lingkod kini pahulay. Wala, nagwali dito. So, wagid sila kabasa. Wagid sila katubag sa mga tanan. Para mga igsoon nga, second to that, si Kristo 40 days, human mabanhaw, kuyog sa mga tinunan, pero wagay higayon, nga si Kristo sa adlaw Sabado sinagoga ni Sodia. Never. You cannot find that in the Bible. Kay Domingo naman iyang giadto sa tigom sa mga Kristiyanos. Balik tani, Brother Aling. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutanan ni Brother Carlo Badinas. So, doon na sa ilain, Brother Sok, usa sa katawo nga nagtuon sa balaang kasulatan, bisan sa pagtuon niya, doon nagyapon sa clarification siya ang pagtuon. So, atong tawagon ang atong amigo nga usasab sa nagtuon sa balaang kasulatan, si Brother Chipre Filiosa. Daghang salamat, Brad. Nana ko ipaambit gamay ba nga doon ko daghang ibawan mahitungod sa doon ang mga tao nga kusukay mo biay sa atong Ginoo. Kusukay mo biay sa atong Dios nga sayon ra kay para nila bang mo inyo sila nga ang Dios namatay. Sayon ra kay para nila nya ang yawa igora pagawason sa lawas nya pabalhinon nga tuslain. Unya ngadto na sa lain, pagawason na sad. Unya ang Dios, sayon kay nilang ingnon nga ang Dios namatay. Unsa man ang pagkaunsaa nga ang yawa na may nooy di mamatay ang Dios na do na manoy kamatayon. Ang ila di sila kapatay si yawa. Unya ang Dios noon, yan no ra kay mingon oy namatay kuno kadiyot, nakatilaw gyud kuno kamatayon. Mao na nga ang akong pangutana Brad Soap, namangutana lang ko gamay nga makapahimuot ba sa Dios kung siya atong ingnon nga siya namatay? Ang makapahimuot ba niya? Angay ba ning isulti ngadto niya nga siya namatay? Daghang salamat. Salamat kay Brother Jeffrey. Salud ni Brother pangutahan na nga sa sangka ni Kristo sa yawa. It is a matter of life and death. Ningon si Kristo, I am not the Lord of the dead. I am the Lord of the living. Dili ko Diyos sa mga binatay. Diyos ko sa mga buhay. Nasa San Mateo 22.
Ningon si Kristo, kamong mga Hudiyo, lutos mo na ako, kay patyo ninyo ang akong pagkatao. Nana sa San Juan 8:40, you persecuted me because you desired to kill my being man who tell you the truth. So, patyo nila. Unsay patyo nila ni Kristo? Si Kristo isulti ang iyang pagkatao. Pero San Juan 2:19 ngatos 21, ningon si Kristo, pati ako. Patya niya akong lawas. Kay si katuo kadlaw, ako ning banhaw. Wagan mo si Kristo, patya niya akong pagka-Diyos. Kay, mamatay ba na ang Diyos? Namas Biblia. San Juan 4:24, God is Spirit, and the Spirit is not subject to death. Ang Diyos, Espiritu, o ang Espiritu, dili maulipon sa kamatayon. Kung sa may namatay ni Kristo, sumala sa unang Santo Papa. Kisa may unang Santo Papa, San Pedro, 1 Pedro 3:18, ngatos 19. 1 Pedro 3, versikulo 18, ngatos 19. Sa pong San Pedro, ang atong Ginoong si Kristo namatay sa iyang kinaiya sa pagkatao. Namatay siya sa iyang lawas nun nga kahimtang. Pero buhi siya sa Espiritu. Og miadtos bilangguan ang nabilanggo mga kalag giadto niya ang Espiritu ni Kristo. Mangutana, para ni San Pedro unsa may namatay? Ang iyang pagkatao. Pero buhi ang Dios. Kaya ang Dios Espiritu man. Og ningon siya namatay si Kristo siyang pagkatao. Pero buhi ang iyang Espiritu. Sa tababuhi ang iyang pagka-Dios kaya ang Dios Espiritu man. Og miadto siya sa prisuhan nga ang mga kalag nga na priso makalag yadto niya. So unsay namatay ni Kristo ang iyang pagkatao? Wa mamatay ang iyang spirit, being spirit. And God is spirit, and spirit cannot die. Kung sa may gisulti sa Ebanghelyo, ningon ang mga Muslim, in spite of the fact that we are not joining Christianity of Christ, but we believe His gospel. Sa pong sa Surah, Kapitulo 2, aya 136. Ang mga Muslim midawat sa Ebanghelyo ni Kristo. Kung sa may Ebanghelyo ni Kristo, sumala sa San Juan 12:34. San Juan 12:34, ang Kristo dili mamatay. Kasi sumala sa tong balaod, ang Kristo dili mamatay. Nya unsa dili mamatay niya? Ang iyang pagka-espiritu. Unsa namatay niya? Ang iyang pagkatao. Dani boy. Dani Kuptas. Kasi mo ko'y mabasa, Bradshaw, nga ang Espiritu ni Kristo wa gyud mamatay matud pa San Pedro. Nako bitaw. Kaya ngayon pagka Diyos, Espiritu man. O ang Espiritu dili mamatay. Pero naman lagi sa Kuan Bradshaw, ining Catechism of the Catholic Church. Duli rin kong suga diri do. Niya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 466. Kinita na. The Nestorian heresy regarded Christ as human person. Human person. Human person. What is human person? Human, body and soul. But there is, aside from Christ, human person, He is divine person. And according to fundamental Catholic dogma, divine person cannot die because divine person is God. Oh, ako to. Katong binaryo dito, ako to. Sumpayan na to. The Nestorian heresy regarded Christ as human person. Human person. Viewing the divine person of God, God's Son, opposing the heresy of St. Cyril of Alexandria and the Third Ecumenical Council at Ephesus in 431, confessed that the Word, uniting to Himself in His person the flesh, animated by rational soul. The flesh. His person in the flesh. Kung sa mga person in the flesh, ang pagkatao ni Kristo. Pero person as divine, He is God. And person cannot die. And God cannot die. So kining ilang gigamit sa paragraph 466 nga naapil pagkamatay. Ang divine person, no. Gisayop nila. Na divine person, na human person, meaning being man. Na divine person, being God. And that God, divine person as God cannot die. Kana divine person as human, then that is the human body of Christ that died. Mao na. Wa ni nila iyo pagsabot ang 466 sa Catechism
of the Catholic Church. Muna mo gamit ka sila niini, bantay lang daan, nga naay divine human person. Naay divine person itself. Kanang divine person, human person, iyan ang pagkatao. Pero usara ka pagka-persona sa Kristo, dili duha. Usara pagka-persona, nga doon ay duha ka kiniya pagka-Diyos ng pagkatao. Dili duha. Mauna ang atong tubag sa may pagkutana ni sa pagkutana doon? Jeffrey Kiliosa, salamat kayo, salamat. Balik tani doon aling ang pagkalas. Sa dili pa ni Brother Ricardo Rizani, doon na tayo 5 minutos. So ato lagi ihatag kay mura gamay lang oras na ato ihatag si Brother Ricardo Rizani sa Trinidad, Bohol. Salamat, Brad Aling Bagalso. Ang diretsong pangutana, Brad Bal. Kanisay San Pedro ba, nganong nahimo man siyang Santo Papa na sama ra pud siya nagbudhi sa Ginoo parehas ni Judas Iscariote nga kani siya gilimod niya ang Ginoo makatulos sa higayon. Pareho ko ng patinaw, Brad. So, Sa di pa ko malimod ba siya lubago na kong ibasa ba? There is only one divine person of Christ. In human nature, na siya'y kinaiyas pagkatao. Kinaiyas pagka-Diyos. Kanang divine person ni Kristo, usara na. Kanang atong iyang pagkatao, dili na divine person. Human nature. Busa ka na mo'y namatay. Dili ang divine person, which is God, and which is immortal. Ang iyang divine person, di mamatay. Ang iyang divine person, Diyos di mamatay. Ang namatay, iyang human nature. Dili kaduhang persona. Kaya usara may persona ni Kristo. May nga ito na ilansang kay masiglubago na niya. Mingon nga, nituo na mas Kristo nga duhay persons. Persons being God and person being man. No, there is only one divine person. Has two natures, being man and being God. Usara ang divine person ni Kristo, pero doon ay duha kaginiya pagka-Diyos ng pagkatao. Kanya, may tungod sa pagkatana ni Ricardo Rizani, ngano San Pedro na himong Santo Papa? Na himong Santo Papa, katungod kay kita kagayawi. Pedro, ihatag ko kanimo magayawi sa langit. Ay mong kapuson sa yuta, maginapos sa langit. Imong hubaran sa yuta, hubaran sa langit. San Mateo 16:18. Pero muadto taon sa kahulugan ang nangyawi. Muadto ta. Nasa Isaias, Kapitulo 22, versikulo 21-22. Isaias, Kapitulo 22, versikulo 21-22. Ang hatagan sa Diyos o Yahweh, doon ay gahom. Ang gahom niya, pagbadbad o paggapos. Kung pagsira, wanay mag-abli. Kung pag-abli, wanay magkasira. Kunya, kanang tawhan na hatagagahom sa Ginoo. May mo siyang pangulo sa Iglesia Saudia. O may mo siyang amahan. He must be called Father, Papa. And he must be called the leader of the Church of Judea. So, unsa na San Pedro, pagganganlag amahan. Unsa man ang Papa? Italian word man na. O kinat sila, lain man ang accent na sinat sila. Papa man, Papa. Ang akong Papa, buhay pa. Ay, buhay pa. Pero sa Latin or sa Italian, Papa na, Santo Papa. Santo pa, amahan. Nga pare, sa tanang mga pare, o paganan na siya amahan. Muna ang Santo Papa, nga na natok Santo Papa, kay giatagan sa Yahweh. Doon na siya gahom, nga gihatag sa Ginoo. Ang iyang aprobahan sa langit, hindi niya aprobahan dili sa aprobahan. Siya, Pangulo sa Iglesia Saudia. Dito man sa Jerusalem, matukod ng Iglesia. Namana sa Judea ang Jerusalem. So, mo na ito ba? Nganong na Santo Papa, Pedro, tungod sa otoridad, tungod sa Yahweh, gihatag ni Jesus kaniya. Mo na ito ba? Balik na nito, aling bagal. Dagan salamat, Brother Sok. Niyang follow-up ko question, Brother Sok, ako ni Brother Jeffrey Kiliosa. Sa atong pagtulong ng Katoliko, in three divine person in one God. Ang mahitabo kay ang Diyos usarman. Pagkamatay sa second divine person, unsa may nahitabo samahan og sa Espiritu Santo. Apil wag patay, Brother Sok. Ang tubagan na sa dugma na sa libro ng Guluhan o The Teaching of the Catholic Church. The Teaching of the Catholic Church, page 91. Page 91. Sa kisulti dito, ningon ang dugma, there are three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And they are equal
no least, no greater than everyone. Usara sila, way labaw nila. Usara ang ilang kiniyas pagka-Diyos. Usara. Usag mamatay na si Kristo nga Diyos, si kan person, mamatay, mapil pagkamatay ang amahanog ang Espiritu Santo, kaya usara man. Yan na pa isumpay. And the three divine persons live forever in eternity. Kasi kulugan ang kining tuo ka persona, buhi sa kanunay, di gini mamatay. Yan mo ng patyon, nga nanas mga kining tulo, buhi kanunay, live in eternity. Masama ng eternity, huwag katapusan. Kining tulo, buhi sa kanunay, so walay katapusan. Patyon na ni mong anak, one divine person, mapil pagkamatay ang divine person sa amahan o sa Espiritu Santo. Kaya usaraman sila. Mauna ang tubag na ito sa pangutana ni Yundong Daling Aling Bacalso, nga kung mamatay si Kristo, the second person, unsay dangatan sa the Father and the Holy Spirit, they are also dead. They died also. No, because they cannot die. Nasa sumpay, the three divine persons live forever, live in eternity. Buhi sa kanunay, way patay-patay. Mauna atong tubag sa pangutana. Daghang salamat Brother Sok sa clarification. Niya na pupos naman itong oras nga gihatag sa DYHP Brother Sok. Ato lang kuhaw nimong mensahe alang sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao niya labi na sa atong kaluwasan. Salamat kayo taga Mindanao, Visayas Mindanao, sa Southern Luzon also, mga kabati sa DYHP, lagpas pa sa mga kalauran, abot sa Amerika, abot sa some nations of Asia, dito sa Europe, abot pa ta. Yes. Tiyan mo na, kusog kayo. Dahil ang viewers besok, 131 ka po. Ang viewers ni mo cellphone niya, naka-star, ipadadaan ka. Daghan kayo mga watcher sa, watch sa atong programa. Mato pa ni dong Dan Kuktas kay na-record man sa Facebook na to. Cellphone. Muna salamat sa tanan, Kabisayag, Mindanao, ug ubang mga dapit nga abot sa atong Sibya. Labaw sa kasing-kasing nako pasalamat ko sa atong manager, atong ni Rafael Fernandez Banyo. Ako ning parinti, ako ning pagumangkod, buutan kayo. Yung mahisir kayo masulti. Si atong ni Rafael Fernandez Banyo, manager sa DYHP, unya sa mga staffers, yan asan nga atong amigo nga sa kabatit sa communication, si Dong Julius. Salamat kay Dong Julius. Unya, maguban pa. O kini karong live nga naminaw ka nato. Dagan sad kayo. Salamat, ang Dios magapanalangin nato. Tagbo ta sunod sa Domingo. Atong abi-abihon nga atong pinanggang higala si Pastor Narciso Sariago, taga Naga, pastor sa Foursquare Church. Ang apelyido no? Sayago de Sariago. Narciso Sayago. So brother Nars, kailan mo tandaan? Amigo ta, tagbawa gyud mo galingon pag-atake sa mga pare nga pagkumpisal o ako'y matubag sa kamatuoran gikas Biblia. So salamat Dani Kuktas, Julius Aling Bacalso, lay minister, o si Carlo Badenas, Dennis Marquez, o si Jeffrey Kilyusa, nga ni sulti ganina sa Diyos ko, ganong gibiyan mo ako. Nindot kayo magkabatbat ni Jeffrey na. So, naman na kay sa City Palabra sa DYHP, CCTN, paibaw si imong atong amigo, ibaw naman si Adam, yang imong kuya Efren, si ibaw ako nang ibaw si Steffi Barino, ang atong magkauban. Si Atty. Dr. Bulliser, Joseph Bulliser, o si speaker nato sa katapusang pulong, si Atty. Rafael Fernandez Banyo. O kining yung boss nga lagar, Bradshaw Fernandez. Giuhaw ako. May akong kalima nga pulong. Salamat. Tagbuta po huning atong tulumanon. Ang atong payagan sa kamatuoran, DYHP. Alang sa namati, alang nag-watch na to, na-recorded live by Julius Pulutan and Dan Kuktas. Salamat ang Ginoo magkapanalangin nato. Salamat sa mga guards nga very peaceful, limpyo, nindo, very holy place ang Plaza Cebu Independencia. Nindot kayo. Salamat sa atong gwapo, buutan, mapapsanon o matinabangon, Mike Rama, iyang Vice Mayor si Raymond Garcia.
Raymond Garcia, ug Bicouncil. Salamat kayo. Diyos magapanalangin nato. Palikta sa studio DYHP sa 6-1. 6-1-2. Pura? Tuloy na ka daw? 6-1-2. Di ba naupat ka? Salamat kayo. Palikta sa studio. Kining inyong alagad, Bradshaw Fernandez.